Okay, mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, ikaduharong adlaw kap no. Ay ato ang umaabot nga barangay captain sa barangay San Salvador, Matalom Leyte. Okay. Okay, di ata karon ha sa diri sa St. Joseph College guys. Aw Paris kung di nang hatag og guan nang hatag og pensyon sa mga senior citizen. Busing tagpilang adlaw buwan pa. Okay, mao ni kahimtang diri sa pagpang-release og pensyon sa mga senior citizen diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, atong adtuon ang area kung diin nang hatag og pensyon sa mga senior citizen guys. Okay, mao ni ag gym sa simbahan guys. Mao ni area ay okay. Padam sa tagpilang buwan pa agi karon ha tag 500 no. Oh okay. Ang monthly sa mga senior citizen 500 pa guys niya. Mao ni kahimtang sa pagpang-release o kuan pensyon ay thank you. Okay. Padong Sig pangpangidla po na yan. ha. Okay, mao ni kahimtang sa pagpanghatag og okay. Okay, mao ni mga hingkuan guys. Student intern ya. Okay, dara. Oh. Okay, mao ni hintabang sa pagpanghatag og pensyon diri sa senior citizen diri sa lungsod sa Matang. Ikaduhang adlaw ron nila. Asa ko to bo, ang pila ka adlaw kanan. 3 days guys ang pagpanghatag og pensyon. Okay, mao ni kahimtang sa pagpanghatag og pensyon sa senior citizen diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mao ni kahimtang guys. Ikaduharong adlaw kung diin ang hatag og pensyon niya 3 days ran eh. Day. Unsa nga barangay kay og mapon day? Sunod. Sa ba? Oh. Santo Niño. Okay. Naguna ni pagpanghatag ko ano? Martes to Huwebes. Okay. Pagpanghatag og okay. Ang pagpanghatag og pensyon sa senior diri sa lungsod sa Matalom 3 days unya ag last day og mapon. I hope nga magmalipayon ang mga senior nga gipanghatagan og senior citizen pensyon diri sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa simbahan sa gym sa lungsod sa Matalom. Iko pipi andam motabang sa lungsod og mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, I hope balikon ko. I hope nga magmalipayon ang mga senior citizen nga gipanghatagan og pensyon. Napay ugma pohon last day niya Martes ni nagsugod sa pagpanghatag og pensyon diri sa lungsod. Okay, good luck o God bless kanatong tanan.